Halos 1 ka milyon nga danyos natala sa managlahing sunog sa Cagayan de Oro City ug Upol, Misamis Oriental. Usa sa gitudlong hinungdan sa sunog, napasagdang nakasaksak nga charger sa cellphone. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 6 sa gabi adlawng Domingo, kalit nga miulbo ang dakong sunog sa Zone 12, Sitio Sayas, Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Sa kadako sa sunog, halos malukop na sa kalayo ang tibuok dalan sa lugar. Sumala sa BFP, Carmen Fire Station. Paspas matud pa nga mikaylap ang kalayo tungod gama lang sa mga light materials ang mga balay sa lugar. Dali ra sa mga kaylap. So gamay lang pag-ignite, kaylap diretso ang karayo. Base sa atong mga interview sa mga kasilinganan, murag nakabantay sila nga kuryente gyud. Nabiyaan matud pa nga charger sa cellphone. Sulod sa panimalay sa pamilyang Caceres ang ginatudlong hinungdan sa sunog. Apan depensa nila nga wala kunoy naka-charge niadtong tungura. Kung naay Serge kuan si mama ra may cellphone na may ang cellphone nadala man kini ang cellphone. Buto jud kay wala gid mi ka kuan wad mama po pautan no kay tulala pud siya ligid charger hinungdan nato sir kay. Sa kinatibukan, 8 ka mga balay ang naugdaw. Kun asa 13 ka mga magbanay ang apektado. Bitala sab kini og 180,000 pesos nga structural damage. Samtang sa Zone 3 Baraupol, Misamis Oriental, ugdaw sab ang 7 ka mga balay dihang gilamoy kini sa kalayo pasado alas 3 sa hapon adlawng Lunes. Sa inisyal nga investigasyon sa Upol Fire Station, gidudahan nga ang nabiyaan kuno nga kalan nga adunay gihaling sa usa ka panimalay ang tinubdan sa kalayo. Hinuon walay natala nga nasamdan sa maong insidente. Apan, mikabat sa 450,000 pesos ang structural damage nga natala sa maong sunog. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.